So here we are. And again, and again, and again, and again. We are the Sister Rakas Barbies. For today's vlog, gagawa kami ng panibagong video. And for today's video, mag-walking me along the coastal char lang sa among kadagatan dito sa Anda. Yes, kung makita ninyo ang kanindot sa lugar, makita ninyo ang kanindot sa among Mga no. So mga ka-150, sit back and relax. So what are you waiting for? Gora Bells na! So hello mga ka-150, ako maghawid sa mga kwan karon. We're about to go somewhere nga na sa dapit sa mga coastal na dari sa Anda. Oh yes, it's a white sun. Hello mga ka-150. Hello. Char lang o mga gwapaw. Stress free aga mga now. Oh yes, na with karon kay dagakaulak kami kay murag gitagan po na mo among time nga medyo mas stressed out mi kay grabe po na mo vlog atong mga sandal-sandal no. Jara kay medyo. Banding na po nina mo guys. Yes, banding. Ay mga ka-150, banding na po nina mo. Correct. Ikaw dai tingog dai. Yes, mga ka-150, I'm looking up to my phone because my phone is left over there. Uy, grabe mag-English makadagyo. Ayun tanawa oh. As you can see, mga boys. Yes, tanawa ang dapit nga mong gikuanan kay hunas man ron oh. Yes, hunas. Unya daghang manguha og kinason. Yes, na sa likod oh, what's that oh. Yes, daghan kaayo, super. Unya daghan pong gusto nga mo mulaag anhi kay gusto po sila magpuan mo sa kabagdas ako na kay medyo pan oh, pero white sun siya. Hoy, shout out ko sa mga tanan nga nagkuan, nagtanaw sa mo ang mga kuan ug mutan-away pa sa mo mga videos. Thank you. Mespela Globalos. Kaya oy, In other term, Mespela SP in scientific name. hello. You can try to search that. Charot lang. Hello. Atong sa nato din. Okay guys, medyo ko ayan, so manglakaw mi adto padung sa kuan. Hunas jud siya ka 150. So nice food kayo ang lugar karon ug ang panahon medyo bugnaw. So manggilakaw mi karon. Yes. Iring pa atras ko. So mga ka-150, kung kinsa to'y wala pa karig Anda, come and visit what is Anda. Oh, yes, correct. Come and visit and witness the beauty of Anda. Hello. Ay, hello there. Mga ka-150, tanawag yung dagat arang daghanan ng Yes. tao. Muhayag among naong kay grabe kadto kahayag puno crystal clear. Crystal I just clear. want to say One of the tourist spot destination here in Bohol. correct. Anda. Yes. Tanawa na nga wa naman asa daw to mga kuan okay. Bitono grabe. Unya karon. Wow, dagan jud mga Barbies pa. Oh, mo na ma-witness ninyo actually mga ka-150 it's already hapon na, sunset na jud. Yes, tara sunset inga na kanindot ang sunset sa mua. Unya daghan pa jud og nanginhas karon. Yes. Oh, mga gwapa kaya ko mga friendship. Air. Pretty jud. Lingaw-lingaw na sa amin. Yes, with Challenge kay Yupak. correct. Dagan jud kayo mga ka-150, hunas jud kayo and then very beautiful kayo and kanang ma-feel jud nimo ang peace nga peace, serenity, charot. Wapak sa Anda. Feel free to visit here in Anda. It's Correct. really nice here to relax, to meditate, and to unwind yourself. So what are you waiting for? Gora Bells na! Yes, super! As in jud, promise, tanawa palang daan, oh. Ugwa kay laing lingaw. Mababa ang Anda, mas mababa ang Sister Rakas! Correct, especially ang gahawit sa video. Ay, nanay. You know ako na say hi. O, asa ba itong mga tao ato tatap forward ni. Tanawa rago na oh. Nindot jud ka adyo lang. Hunas manggod si Jaka 150 mo nang najudagang tao nga mo anhidan hike para
manginhas, panguhag mga seafood. Nya kana pong naibanding time po kay gusto po sila mag-char-char. Unya kato inyo nakita na over there o factor ta kana na ang isla. That is already the Camiguin Island. Dai nakita na tabunan kana Camiguin Island na siya nga part. Kanang nakita Social. ni siya na murag bukid mo na ay Oh. Camiguin O Island. katong naigabaklay mo to yung mga baby boys. Charot. Yes. Yes. Nja. Oh, dyan magpaladyo na po mi gamay kay magpakita po mi kuan. Okay. Hala ka girls, dai. Isyo kuan na ay charot lang. Hello mga madam, unsa na? Kaunsa mo? Ay madam. Hala nangwa sila suwaki do. Hala, katanawa sila. O ana ka 150 unangwa sila og suwaki. Kinsay wa pa kakao. Ang English sa suwaki is urchin hadis. Actually ka 150 nangwa jud sila kanang kuan o syempre di ba og kuan seafood lover jud ka kana jud ka mukha no. Si urchin na mga kuan unya birthday jud kayo ang kuan. Oy grabe. Thank you mga madam. Arisami, salamat. Wow, grabe no, sosyalan ka dyan. Welcome to Gidadaman. Gidadaman, dyan ko pila-pila man dyan din. Hello! What's up mga ka-150? So karon, Welcome to Maganda, which means beautiful Anda! Charot, ay, Welcome to Mag-anda! means Beautiful Anda! Dito, yes! Hello mga ka-150! Hi, welcome to walking na. Yes, Ang wasingon para magawas ang mga kuwan, mga kubaw-kubaw. kung gusto mo mga mahilis nung ibaw ibagin na naman yung joke. Correct. Anda, magungulok. Lamig kayo sa aming mong kiel. Kung nipis kang kubaw, makikita mo ang answer sa kung baga-baga, mahilis na na. Sarna. Oh? Sarna, yes, mga ka-150, the beauty of Anda with the stars. Stars, baby Yes, stars. Baby stars. Look at that. So cute. Wow. Na. Damian, anak ko. Ay, picture ah? Yeah, this is what we call the video of Anda. So this one is he or she, I don't know this person because you know tumboy siya dating. I don't know what I called from him or her. Actually guys, kapag ma-relax jud mo ani kay samot hapon dili kay init, di po kay ka ma-stress magtan-aw sa kuan nga solemn ang place, peaceful kay mo na ayaw jud wala ayaw i-miss ang part nga makabisit jud mo ani karon sa among dapit sa Anda because Anda is mag-Anda, mag-beautiful. Mataas. Yes guys, ayan guys, nindot kayo, digit ninyo kamayan ug mari mo sa Anda. Aturo to muling ko pa so yeah, let's run Barbie.
Hello mga ka-150, di ako doon nakakuha with mga shells. Nice kayo mga colorful shells. Yes. Gitawag naman siya dani ka-150 og kining bundok na. Yes. And then nakakatuloy. Dapat yun. Yes. Mescalag Labalos. Mescalag sa dahil? Mescalag Labalos. Mescalag Labalos. Labalos. Muna to the scientific name sa Wangas. Correct. Taas pa na storya no Mespalo Balabo. Mespalo Balabo. Hi mga ka-150! As you can see, the beautiful of Anda. And it is better and it is nice to relax and stress, to remove the stress when you get here because as you can see mga ka-150, grabe Diyos, aran mo sa hindi na kay dagat ang mga nindot. Ito ang mga tao dito sa Anda, nindot sar. Makita nimo ang Sister Rakas Barbies, kinanindutan na sila. So, Diyan ko nakuha, promise. Ayan o, daghan na dyan. Wow. Wow. This is really good. And then, malingaw ka magawid-awid anin niya ko. Magtingog-tingog siya na siya sounds gawas. And then, thank you so much. So, thank you so much guys sa padaguban na mo karon nga ma-witness kung unsa kalindot ang Anda. Yes. Naka-150 nindot panginas kay low tide. So mga ka-150, don't forget to like and share for more updates. And don't forget also to subscribe and click the notification bell. For more updates. For more videos. Yeah! we Thank love you and God bless!